Right now I'm using my cellphone, kaya ako ang camera o GoPro puno na ang iyang memory card, hurot na pud ang battery. Hopefully ang kining ako ang cellphone doon naman siya dako-dako nga memory, hopefully maka-cover pa ni siya daghan. Right now mga igsoon, natad dool sa Cebu Doctors, approaching ta Capitol Building. Mao gyapon, damages everywhere. Mga signages guba jud kay may igsoon. Ang Cebu City, ang Cebu Province, guba jud kayo. Mga dagkong kahoy, nara, mahogani, akasya, nangatumba. State of emergency kini mga igsoon. Kaya di ni madali o clear. Capitol Building looks okay. Mao na nga maghimo tag building. Parihuso na to tong